Okay, so maayong adlaw sa tanan no. Ni ano sa ang kadunga rondalya nga modalit og mga musika nga paglingaw sa tuang mga suking tigtanaw diha. So unang-una atong pasalamatan ang ato ang kameraman no, si Brad Bill. Unya ang atong mga kauban sa rondalya ni adiri ang atong tigunit sa gitar si Kiking, si Bibing, sa baho si Nung Mario nya kami pong duha si Pedro nya ang pinakagwapong gagunit sa Tino. Nung today yung hapon. Okay, so. Makota. Tugtugon karon na kuan ka nang don't forget to remember me.